Kaya kang tag na ako didi. Why didi? Na didi. Why sud? Why? Why? Ma. Yes, maak na na. Ngita nagsusu. Ngita nagsusu. Ngita nagsusu. Gunit. Gunit kaya kang nagsusu. Why susu kita? Nagsusu why sud? Why sud? Nagkatawa. Nagkatawa. Ay, nga naman na didi. Dan. Nasoko. Batang gamatoy. Ditro, harang kahimas, buyag. May manday ko, manday dayapir. Ano ba di ay ni, may dayapir ning Baby Jitro. Baby Jitro. Boxing. Bug. Ano ka ba, magpakyaw ka ba? Mupukyaw. Ha? Di man mungis eh. Bang di naman mungis eh noon. Nakahimus ka dyo buyag. Nakahimus ka dyo guys na buyag ka dyo. Kasmon? Puro. Kasmon. Nah. Ano mon? Na? Mana? Wakas mood be. Hi guys, good morning. Welcome back again sa mong channel guys. Ken and Kim Family Vlog. Mato ko karon sa merkado guys. Kaya na ako'y paliton sa gulo sa among sinigang nga bangus. Okay. Wa may karlandar he. So muadto sa ko karidot. Hinapo ko'y paliton gamay. Muadto sa may karidot guys. Kaya aron na ako'y sagol dato sa among bangus. Kaya to na may hang kamatis dato. To na pa'y hang luya, sibuyas. Basta kaya na ako'y paliton datong isagol. Kaya wa dari. Kita-kit sa data guys. Nangabot na dito sa merkado. Bani ko nito guys. Mga guys. Darok mukis kay bawal anas naong. Naan mo bibi, di pakisan sa naong. Aral ako stiil mukis guys. Na. Hi. Nagkahimus ka dyan. Wangipon, pangag. Baby, pangag. Himus. Baby, pangag. Tawata na pag ganaha. Matala pa tas bahay. What na ba ikaw? Nagkahimus guys ha. Kaya pero, magsipag nga, buksiro ka. Dana guys, buyag. Besan tuh bata. Himus ka bata ka. Pero dako na pasaway na. Mama. Pasaway na. Singaag. Balik na akin. Kaya kang tag na ako didi. Why didi? Na didi. Why sud? Why? Yes, maak na na. Ngita nagsusu. Ngita nagsusu bata. Guys. Nakapusod-pusod na. Pastilan. Nakalisod-lisod na. Gunit. Kaya kang nagsusu. Why susu kita? Nagsusu why sud? Why sud? Nagkatawa. Ay, nga naman na didi. Dan. Nasoko. Why suso? Why didi? Why sud? Arang himus he. Nagipawang ete. Oh guys, mga to na Miss Mercado. Guys, na Miss Mercado, ha? Oh man. Mura. Ano ko sa Mercado guys? Matos ako datos. Gulayan ka mapalit kong pang sinigang. Pang-sing. Tina kay Karlan? Ade dai. Yan na guys. Pang sinigang. Kari na lamang dake. Asa na lang po na dari. Sinigang guys nga na ipitsay. Pwede raman siguro puti. Ang mga bata. Tapilag bangan na ni. Okay, pitsay guys dia. O pa nabuhi kang pitsay. Hara na balikan. Dua katangkong. Pila pa ng tangkong? Gajis. Alay ko sa TV. Pila yung marelo ya. Tinanong nang kuha natin? Ako ni kayo kay Ngojud kay basta mahadlit na mo palit datong somewhere.
Ani na lamang gipuno. Carlan og pichay og kere. Kare. Okay. Mato ni kay garden ako na hurot na mag-amang tangkong, wala may tangkong tos bahay. Kaya itong cooler nga, wala man na, 28. Ah. Okay, sirado 30. Guys, naman na may palit og mga utanan. So nasa ko nga riun. Sa brother, si mo nagdaas ang gipalit ko. Guys, yung palit ko kape. Anam ka energy. Guys, yung palit ko miswa og udong. Yeah. Miswa og udong. Lina may guys, naman na may pamalit ya. Alam mo patanawon dato yung nag-abot na mas bahay. Kami uli guys. What kami guys? Ha, Kuya Kin. Ano naman? Dan sa mana? Kin, dawata sa Kin. Dawata sa Kin. Lepan. Uy. Napa. Daga dari. Kagapon. Nginay. Nanain sa? Ito, sumbong na kaya si Kim guys, nang kuno kindis Kuya Kin. Pastilan agay. Ani ba hindi naman ko katukan? Pila ka buok? La, kamu ka dun. Ay, asa saya? Si Jam kanina kuha. Hoy, panto. Hoy, ika na siring. Oh, guys, tara kusbay guys, magluto na ko sinigang. Samahan. Ato nang baligja. Pastilan, ang baligja guys, isa naman kuhaan. Usan mo eat sa tag rice. Hindi naman nakatagaan mo eat sa tag rice ha. Matagay lang mag-isa ya. Pastilan, di dyan mapugnan yung bata guys, ug mo yung mga zo. Lami man nun, kay biskwit man isa guys. Ingari. Biscuit na natisluan. Tag-12 ang baligja, kay tag-10 man ang kumprada niya. Tag-12 ni siya guys. Biscuit man na. Saya na pizang sausawan, saya nga na dip ko no. Mag-prepare sa ko dari guys sa nga luto unon, mag-prepare sa ko sang luto unon guys. Karing sinigang nga bangus. Ning palit pag kog sari-sari. Do ka buok tag samis nanay ilaring isa. Og palit pag kog ginamos guys, balig. Saka takos. Alam mo na ginamos. Wow, what's that? Hoko. Ako ko. Palit pag-usuman guys, ya. Kayo. Sige pataguan na ni. Okay. Yan na. Wow, lami. Lami, day. Wow. Saman. So, din na guys. Din na gatang bangus, ya. Natang sagula dari. Naghanan ni sagul ron. Gulay-gulay. Natayatang ukra. Sagul sa atang sinigang, dia guys. Atang pichay. Gatang gabi, dia. The most important is tangkong. Mo dyan nilami guys, tangkong. So, kari si Jack. Kaya kamang tangkong dato na puuman. Ganas may magipuli. So, dahil pa kong tangkong guys. Hadlet ka mo datong sapa-sapa. Kaya yung nahila-hila. So, dahil na guys. Agamang napalitron. Magkari manigi. Maniga magipalit guys. Katong pagpadang mates sa bangus ya. Mga sinigangan. Alam mo ikuan og sinigang nga. Bangus. So, dahil na guys. Magluto ko ron. Asa na i-prepare tanan. Harap pa tanawon guys. Magluto ko. Guys, ang init sa kong tubig. Para sa among sinigang. Ayan. Okay. Alright. Ayan guys. Na-prepare na nahagamang sinigangan. Sinara yung kamati, sibuyas, luya, naisili. Gamang sigangan nga bangus. Nay karlan. Or gabi, ubi. O gabi des in Tagalog. At okra. Dapat guys, agamang ibutang-butangan na sa kuan guys. Pichay, kay ganahan kong na dahon-dahon. Chinese pichay po. Kuyaw ni amang sinigang guys, kay daghag dahon-dahon. Dapat amang syempre, di dyan makalimtan ng atang tangkong. Diyan na guys, atang tangkong. So, daghan tay kuwang na guys. Watay katong, tawag na, radish. May pangbutang na niwa. So, kanira good guys. First time sa machikiting makakaagingan ni sinigang nga bangus. Nakaan sila guys, sinigang nga baboy. So first time nila ron mukaan og sinigang nga bangus. So bani ko ninyo guys magluto og sinigang nga bangus. Yara katang bangus dia. Ang bangus nga dako kadyo. Thanks mate sa bangus. Ang dia mga sigangan karon. Ada katang pang sinigang mix. Mo din siya guys. Pang sinigang mix. Alright. Dagang bibi nag-cry. Ngano nag-cry ka? Oh, wala gi. Ha? Ha? Gigasan na. Very good. Gigasan na guys. Ang karilian ng panggusman ka na damag man eh. Ano dyan? Nadamag na pod.
Napod isa. Hugasan na. Adyo na na. Kaya mag-eat na taron. Nagluto. So, then na guys. Bukaw nagatang tubig. Kita na ilunod nagatang fish. Alright. Oh. Ito ilunod na itong panakot niya sa. Ang kana, pwede na na. Okay. Na na guys. So guys, ito ilunod na itong karlan. Pero mulapot siya. Alright. Okay. Isang tatuban. Okay. Tagtatawad at na nila. Ilunod ni itong mga dahon-dahon. Tanga sinag madidot guys. Okay. So, di na guys. Tangsang takuban karon mahumok na siya. Maluto na kan mga nataron. So kani guys ato ni ipanglunod unsa ug kuan na siya ditsong haon. Pawahin nato itong mga dahon-dahon. Ang atong sinigang mix dira guys ato ni ilunod ron. Alright, na sili sakto jud guys na. Na sili, na sibuyas, na kamatis. Oh, sakto jud guys. So dena guys ato na ilunod ring atong dahon-dahon. Okay. Ganahan man ko guys og daghag dahon. Alright. Pero madengan na si Jag ka. Luto. Na. Nga na merong tataad guys. Ay alas 11 na. Dahil na guys agatang kinakusgan nga tangkong. Ganahan man gad kong naingan yung mga dahon-dahon bitos ang lutoon. Basta mga ingan ni sinigang, mga nilaw-oy. Wow. Lami ka jo. So first time makakaon sa mga chikiting og sinigang nga bangus guys. Kaya lang natilawan sinigang nga karning baboy man. So kanay sinigang nga bangus. Sinigang nga isda. Be, sakto na magtimpla kay mga anata. Alright, nawa nagtangkong guys. Aron dali ara jud mo kudub. Okay. Majo sakto ra ka aslumun guys. Ano man gilunod ang ingari dia. Sakto ra ka aslumun siya din na pala biag aslum karong manghigop pang mga chikiting. Alright, na guys. Gatang sinigang. At na haon ron tataod. So, na guys. Luto na gatang sinigang. Wow, sinigang na bangus. Wow, mga na meron guys. Maghukad sa kukarijot. Na guys. Wow, orang lamiya ka jo. Gatang sinigang. Bangus. Okay. Tanggatang mga dahon-dahon ka mo dyan yung favorite. Dahon-dahon. Wow. Pagwasya na mo ka. Kuya Kinkin, Ilia. Ha? Asim. Asim pili. Nadagamang kuhan guys, puro mga dahon-dahon. Ganahaman sa kong may dahon-dahon. May karlan. Gabi. Galog. Hoy, harag karlan dan eh. Mangita sa karlan guys. Okra ma. Ha? Okra. Okra, the favorite of Kuya Gael. My favorite is pichay. Favorite ni Kinkin is pichay. Okay, dana guys. So, dana guys, mga anami. Dana Kim. Wow, dana mong sinigang na bangus. Wow, sinigang na bangus. So guys, mga natanin jo guys. Kumbanay mong wasubi. Nga natanin jo, sinigang na bangus agamang sidan karon. Yummy ka ajo. Mukhang arakang ko agluto. Luto ni Ilia. Sabaw day ha, higop sabaw day ha. Alright. Hindi ko sabaw ka na naman. Sa mali mo. Fish. Nanta Kana. guys. Ketchup. Hay ketchup. Pizza. Pichay. Pichay. Okay. Sige, kala mo. Sige, kaya hamong pautan nungin sa yung na lasahan. Sa sabaw. Ang imo dahil pichay imo? Pichay or kuan? Kanang na ay Bayot. kare? Mga dahon. Bayot ra. Ay bayot. Kanaratang kong. Bayot Wow. na. Sabawan natang Ako amo ka na. pichay. Ang ganahan sa pichay guys. Favorite niya sa pichay. Pichay naman. Lagi, tagaan na ka na pichay. Wait sa. Sa may lasakin. Ami. Lami. Ama sa Lami ko no guys. Yung square kin. Lami kin? Yung square kin. Lami ya? Ang kaano mo? Nga na guys. Nganta ninjo. May sabaw-sabaw na kakim-kim. Minsan ganahag sabaw. Buyas. Luya na, luya. Ang eat na bibila. Ay, kadama. Kaun. Ano? Kaun, kaadso. Lami, kaadso. Nganta ninjo guys. Sige, nani ma. Ano na rin tangkong. Kaya my favorite guys is tangkong. Nana, suso ka na. Ay, suso. Tama kang suso. Bati ya. Nana, suso mama. Suso ato. First time taon nila magkakaag sinigang isda guys. Na, Ng apo bangus. suso. Kano pa mo kakain nga niya? Isigang nato. Lamat Mates. Ikaw Ken? Karon pa pud. Ag ikaw Ili ya. Naandad yan suson. At dagat. Yan na. Suso. Mag-iwa katugon na rin. Kaan na lang. Siniuto tanin Jo.
Butang yung dagdan sabaw dari. Tangang daghang sabaw. Butangan kong daghang sabaw ka Kim Kim guys. So tangan og daghang sabaw. Ganan si Kim Kim og daghang sabaw. Butangan og unsa pa man? Pichay. Ano po? Kanipod pichay. Oh, Chinese pichay daha guys, ngani na. Mama, hindi ko. Karlan, ganahan kag karlan. Okay. So di dyan mawa guys agahang sausawan suka. Ngantanin so guys. Ang napakasarap na sinigang. Nanta ngaon. Kami ang sabaw. Okay ka Jo. Batikin. Isda, fish. Manag fish day. Hay di ko. Iaw. Ano na po? Imo kin isda kin. Isda. Dami guys kaya nakadug sa gulo tanan. Tanan. Pizza. Nganta guys, niudto tanin dun tanan. Mama, kampal. Tutok na. Turotot, mamabalik ang turotot. Kapag labas ko ba na? Ako di. Sana. Sarap. Kaan kin. Gulat yun. Dahil tang-tang ha. Yung Ay tang-tang. matangtang. Mura. Suko. Kumbati Kim. Ka gulay Kim. Isda mo ijaha guys dia. Isda ka Kim Kim. Fish daw ijaha. Fish imo big. Alright. Di fish. Gulay big. Kinaidag ng gulay big. Katugo naman ni siya guys. Nakakatugo nagnaong. Wala kay ni man matug ning mata man kaanapod. Una ka nakaan man una datong biskwit. Ang biskwit man noon pod to. Agi mo kuya Ken. Ha? Yaw. Di mo kuya. Nakumbati. Napangidaghan napay gulay Busog na bebe. May sleep na ka kaning mata mag-eat na pod ha. Busog na ka Ken? Busog? Ha? Busog na ko ng mga chikiting guys. A few moments later. So guys, nahaman na may paniod to. Busog ka Ken? Busog ka jo. Tapos Kim guys, natug na si Kim. Kuya Gail. Haras Kuya Gail. Pasos baboy. Nagtuwa si Kuya Gail sa baboy. So manamig paniod to guys. Ang busog na mi. Nalami aka jog sinigang Ken no. Ganahas Kuya Ken sa sinigang. Sa Kim pod. Masinigang ko tanga mo. So first time sa nila guys. First time sa mga chikite mukhaan og sinigang nga isda. Ang bangus. Kaya nasinigang na mo dari kay kuan man. Baboy. So at least nakakaan na sila. Kung say kuan og sinigang nga bangus. Sinigang nga isda. So guys no. So ganiha guys. Nipalit ko og iskilan. Kung kuan ita tay pawas ka ng isang to isang niburot mag isang tiil. Singanda na kanang rayuma or arthritis maor man siguro na sila. So nipalit ko ganiha guys og iskilan dito sa butika. Nangutan ako ganina. Og kaning iskilan unsay pamaagi danis pag-inom. Sa atas ang tangan. So nipalit ko ganiha guys og tulo ka buok. Yeah. Etag 21 man siya. So na mo na tambal sa kuan ni tatay. Pawa ko nun ni datong hubag. Iskilan 550. Mara ka tong nagpapil ma? Miligram. Kanina. So nangutan ako dito ganiha guys, agiingan sa katong kuan dito sa butika nagbantay, katong naghatag na diningat. Kini siya imno ni siya sa kuan kasas isa ka adlaw, once a day ra jud, 12 ka oras. Once a day ra ni siya imnon. Ingon tong kanang nay nagbantay dito sa center, ingon tong center, ingon tong nay naghatag na dinhi dito sa butika. So 12 hours day isang ipik dinhi. So hanggang tong ingnes tatay kay basin injang nagpatara ra tog inom kaya sang adlaw nagipalitan puto na og tulo. Karon na nipalit og tulo. Sa 12 hours man. Kasi nang lapas-lapas na pasti lang minuto. So mo ni guys kanina tambal sa isang kwanita tay haraning hatid atos ubos ron. So para mawaag isang tubag sa isang tiil, hindi arthritis in town pastilan. Daghan og bawal ning arthritis, bawal na lang mga parat, mga hanip pa na diha. Tamis. Mga batong pinagkumpra pa ko gamay ganhe guys ya. May ang baligya dari sa tindahan. Labaki. Kalin man ni dari kay na may mga tikiting dani mamalit ni palit og sabon. Palit og lighter tang baligya dia. Palit og miswa pang baligya di dari. Dawa pa may sila, mawar pa mo madali. Udong po din palit ko. Og Choco joy. Parepod. Choco Joy. Alin man eh. Chubby.
Kanay kwan. Energy. Kanay sapiko. Kopi ko. Kanay gulo. Yan kami guys. Karipod, halin po din sa guys dia. Puchi. Halin ni si Zakazu. Cloud na. Daghan ni sa sir 120. Kunaw taginan siya na 10 pesos. Karipod, palit po ko dani kay daghay mangita dinhi. Cloud na. Karipod. Wa na isang nga dapat. Nice, dala ko abot ka bulsita dia. Kung di kanina ba ina dapat. So sa ring hato dito sa ubos guys kari. Mampain na mas patay dari. Sam na wakwak. Tugong mas mother. Tugong si nanay. Nanay. Sa kanon. Muskilan. Mamudud kuzub. Mo ni kuzub na tayo pa. Imnan ko no na kasaras isa ka adlaw. Main nangutan ako dato sa butika. Dusi ka oras man ko na nagkuha na aso ibuwas siminto kay manam samot to nagka kuan kay bugnaw. Angay ko no na kuan ay planak sana kuno mo na pangkuan rayumag. Raitis lagi nga. Dusi ka oras kuno na di ko na ingan nga di jud inam kas ara ko na imnas sa kaadlaw kay makadaot basa pa nang malabian. Na madaot nan kuan. Samaran na sa ko anon imnon. Parang na salida ka. So to na guys, anang hatod nang ginas sa tanga kas araim na si sa kadlaw. Grabe kaduha magisaha, pastilan nila tong ipik. So guys, mura na yung video ko lang adlaw guys. Okay, salamat sa pag-ubana mo. See you tomorrow, amping tang tanan, amping mong tanan uga sa mga ganun mo na yung suok sa kalibutan. Amping, we love you. God bless na tang tanan guys. See you tomorrow guys. Bye. We love you. Bye-bye, Kin. Bye.